May buntag sa tanan. So balik ko ninyo magampo na sadta labi na tong dunay mga sakit ug balatian. Hangyo ko ninyo nga kung mahimo inyo kung ubanan karon sa atong pagpangaliya ug pasalamat sa atong labang makagagahom ning kabuntagon na usab nga atong naangkon kayo karon. So balik ko ninyo magampo ka. Sa ngalan samahan sa anak ko si Diyos na Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong ginariya. Matuman imong pagbuot kini sa iyo ka mahiya sa langit. Ang karan namo sa matag adlaw. Ihatag mo namo ang karon. Ug pasaylo kami sa among mga sala, ngayon nga pasaylo usab kami sa nakalapas ka namo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, inualo sa kami ikan sa mga dapat. Pagit ng umahan, Lord, salamat na usap sa laing adlaw, laing kabuntagon na mga angkon karon. Salamat kay ni Ginoo upan sa grasya na imong gibuo marika namo ang hinaot ni Ginoo na ikaw unta ang kanunay magagabay magauban sa amo adlaw-adlaw nga mga kinabuhaton. Ug labi na good Lord sa mga tao na duol kanato ng patambal. Hinaot ko Ginoo nga imong lang tambalan, imong lang ayohon. Kimikan sa among pagsalit pagtuo. Wa ko mabuhat Lord, kundi kini imong garantiya nga kanamo. Labi na dunay nahabilin ako mga adlaw Ginoo sa akong kinabuhi. Hinaot ko nga imong kabayan, imong pagtutulan, imong pagtuluan aron makapahimo nga pagkatabang at sa akong mga kaigsuonan. Uban sa akong pamilya, kaigsuon, kasilingan, o sa mga magtotoo. Labi na doon sa mga tao, Lord, na magabuhat o magtarong, na ikaw ay kanunay. Katago ka sa grasya, kung imong tambukuan ang among mga kinabuhi, diris luyo sa among pagsalit ya kanina. Lord, manginawag ko ang mga tao na kanunay nag-auban sa mga pag-ampo, mga tag-adlaw, nga doon na sila ikibating na sakit karon sa kibatag sa nasa man sila karon na imutang. Manginawag ko Ginoo na imos lang ayohon, o imos lang tutulan sa saktong gibuhaton, o kubuan sa mga grasya sa matag adlaw na among gikinahanglan. Kini Ginoo ang pamamuyog, pasalamatan sa ngalan ni Hesus, imong anak, ang bugtong maluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ko si Diyos na Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Uban sab kaninyo mga kaigsunan ako, no? Manginaot ko nga diha sa atong mga pag-ampo karon, ang hugot natong pagtuo, pagsalig, ug sa mga magtotoo nga ang pag-ampo sa mga masakiton makaayok bulatian, labi na gyud sa pagsalig ug pagtuo nga si Jesus lamang nga atong panan. So sa tanan nga niya karon tan-aw nako may naot ko nga nagkuban kamo sa pag-ampo, bisan kamo aduna may mga sakit ug balatian, ato lang isalig sa Dios ang tanan ug siya nay bahala nga mo ayo kanato. Kay kita mga tao lamang magtinabangay ta atong ipairal ang gugma, panagiusa ug atong yampo usab ang atong nasod nga unta adto ta tunong sa kasuwagan, kaayuhan ug sa pagminahalay ug gugma kanunay natong ipatigbabaw sa matag usa. Kining tanan akong ipasalamatan kaninyo. Please subscribe, likes, and follow sa akong mga Facebook Live. Labi na gyud sa mga tao nga moduol nato nga dunay mga sakit ug balatian ay magpagpanuko kay ang ako ang pagpanambal isip tabang nako ninyo. Pwede ra og donation lang ang inyong ihatag nga rin kanato. Ang importante mutuo ka ba nga mga pag-ampo, pagtuo, pagsalig sa Dios ug gugma nato sa isig katao makaayo sa atong mga sakit nga gibati karon. So daghang salamat, paki-share, likes, and subscribe. Dudong Boy Sir, inyong igsuon mananambal binisaya.